everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkul sa rihas. Ikaw sa brad, ikaw sa brad. Okay. Taas ang utong ko. Mao ni utot nga laming ugumon. Utot di mo. Marasing pang agi ba? Desyat. Para masipa. Ayaw mo pala bigino ha. Aron wa ibulilyaso. I-check dahil ninyo mga bonnet. Kung naa ba og kutsilyo og inyong mga kargada. Ay ko 29, Batangas. Nasi ako, paltek, 38. Watay ihon. Pero kihan lang andam pa. Kay kung musuko lang atong tulison, Nang gipagkasuan. magpakahiro siya. Bang! Pikhan day nato. Tap kayo. Tungod kay sigulayat kini inyong kauban. Bayo kining imong nanunaan, Arden, agawon. Kinanandili nato ihiklin ang atong kalipay. Bangag Sige sa nato ilong. kalimtan taon. To apirmi nga ato atensyon sa atong negosyo. Sige, paburot sa atong bulsa. Nagpagkanato pag-ayo. Pero what is money for? Di ba aron malipay ta? Husto ka. Mamambitaw nga nakahukom kong maglipay-lipay taron. Mangita tag bangag sa ilong. Okay, bahala ni mo, Gaon. Malingaw ka lagi ron. Ang gawagin na si Inso nga. Gidamon ko nang gitawag na gibar. Tuntong tawa na. Ani lang na kusgawas. Girilyo lang ko din eh. Para 20 oras ba? Dagang kalingawan ng dapita na. Sikit lang imnanan. Pintag nga no. Undak ng kusugawan. Pasilong ko ng imnanan surahan. Sugas o anay. Mga bayot yan rabong ko mo'y nagdasuan. Taksi ni Unos kung wala. Peter Gano. Guwapa o siksing babae nga naog sa taksi. Ay! Oops! Uy, ang iyong mga mata. Unang kita palagi sa'yo. Hinay, miss. Maganas imong hamis ka kutis. Buhiin ako. Sorry, nadako sa akong emosyon na. Kita mo ko ini sa lida, God. Nagigda ka sa kong bukton. Unya, nagtinutok kaya nga itong mga mata. Ano ya, buhian na tika. Salamat. Ay, tayo pa. Pero nakaila ko ni mo. Patay. Ay, nagod pagduko. Kung kining iiway ng buhok ni mo, bitabos mo naon. Puro mga gatong salida nga kuan kining, kuan ba kining, katong ungo-ungo ba? Usap ka nito, ha? Ay, ring! The ring day! Katong gawas TV yung babae ba nga, taas kay buhok niya, bitabos yung naong, niya, bikamang padung ni mo. Mujotin ako. Misod ako sa bar. Ay, miss! Sirit lang eh. Pitag nga no. Mura mo yung nagkakita na doon niya. Pero nalimot ligo gasa. Tingin pa ganito ha? Dili ka sa akong mga damgo, baya iring banbanon, baya bidag nga no. Hay, basta ganito kita na doon niya. Ay! Oops!
Ang ka! Aray, oy. Kalit mo ka! Aray, oy. Naigo mo na basta. Bunog akong beauty, da! Wala ka diha! Da! Naramday ka din ni, oy. Kamay na lang, nasugatan kong sumbag ni mo. Okay ra, importante malipayon ko. Okay ra? Oh, malipayon ka? Oo, Sumbatan malipayon ko ko. sa balipayon ka ka. Hats! Ayaw. Oh, igo na. Okay ra? Go, ikaw na nagigos mong kugalingon. Yabag gini, ha? Malipayon man ka. Kung man, gisapot ka ganina. Gisapot mo ka ganina, ang malipayon ka galit. Kuhan, kining, abi mo. Magpasalamat kayo gani mo. Salamat kayo, ha? Sa unsa ba? Kita ko rog bituon. Bituon sa kong mga mata. Bituan, Oh, gimuta ka? mutas yung... Unsa man star? Oh! Diba? Niya maligi ka. Way ayo dito. May abot ang mga bayot nga dato. Sus, wani akong bulsa, wani pa akong beauty. Di ko pananggi dito. Aw, kun mo na. Dali, ubali ko. Hala ka diha. Tinaw din nabati na ko, arko. Kasi katapusan bisugot ka na yun. Ito kaya gini mo yung pagkalalaki na ako. Luhod ko, be. Ay! Sige sa kudyuhan ako! Go! Pawada! Uy! Pawada! Ayaw kiyo mo! Nainayak na ko ron, eh. Ha? Oh, naginaminam na kumayo ng gabi una, eh. Amin ang magkapananggi ko. Sanggion lang kag... Ay, hanggang. Unay ta. Oo, nakabuang mo. Ganahan ko matog din si mga tubangan, oy. Pabura rin yung tuhod. Pabur kay kastuhod ako, Swan. Barug na, barug. Barug. Barug lagi. Barug na yun, ay. Oh. Pero, barug ko, pero gakupot. Gakupot. Oh, uy! Ay! Buena! Sabi ko akong kamot na nagpapatay mo, Manila! Nagkapot ko itoy. Hanggaw ka! Buena! Dari ubri ko. Ha? Manuta din eh. Manood tayo ng KTV bar. Oh! Mga babae nga nagpaso-paso lang sa tablado. O din iso din eh. Class. Karoon pa ko. Klaseng napita. Ang mga babae nagpaso-paso lang. Muna lang yung trabaho. Pwedeng i-table. Unya, pwede sad nga i-EVIP. VIP? Sa mga mananapa? Chocolate na? Pataka mo lang ka eh. Very important person para na ato mga kwartahan ka na maka-afford og linibo. Sir, kasi order ninyo? Ako kining beer lang ba eh? Dua ka botelya. Basta kung sa kay beer. Kagwapo. Pulutan, sir. May pulutan, may short order. Pwede. Short order ko no. So na. Pwede ka? Gwapo lagi ka. Sino kikagagtang? Pwede ka? Sanggi ta? Sir, imo kamot, sir. Oy. Ah? Oh, ma'am, nanas ko paao. Wala kayo sa sumbungan. Pusila ko yung bib. Pasiliti ko. What nung niya? Ah? Kuan ba kinang beer lang ba eh? Oh, okay. Walay pulutan, okay lang, beer lang. Okay, sir. Ay, da. Kira! Asa? Kanang ipaso, Song. Kanang siksing babae nga, ipaso. Kana ba? Kanang patikag ka din ang til. Kagwapa niya. Hala ka diya. Siya nga kung bituon. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are, like a diamond in the sky. Kabuton ko ang bituon. Kanindot kabuton. Pitag nga no. Bay, ambi bay. Ambi na yun, dali, kalit kong diuhaw. Uy, yaro ko hindi mo usak mo tiliyagon. Hoy! Ambi na yung beer. Ambi na. Hoy, ako nang beer. Ako lagi ni, ordig line. Ano ka man. Dong, beer pa dong. Naghana kayo na. Naghalhal ning kauban ako sa kauhaw. Naghalhal na. Okay, sir. Hoy! Anong ka ay? Ang iyang kaanyag. Lahi kayo. Murag El Nino ang kainit. Ay? Nabisa ng dagat mo, bas. Hala. Ang sapat na ugan. Hala ka diya. Magkapauhaw. Hala ka diya. May tama na. Karabam ko pagkakita ni mong naingon ini. Kidag nga no. Ibong sa bitaw ko na ako. Tuan na. Pero, huwag ka nibantayan, so. Huwag ka kabantay. Ha? Tutok yan no. Kuan good. Pamilyar ka na ko ba? Murag nakail na ako. Murag nakakita na ko niya. Pareha sa ita. Siya nagkasong. Ang unsa? Ang muta sa mong mata? Inom tayo. Suning style na. Pidag nga no. Sir? Kaya mi paso sa tiblado.
That Andres VIP. Inang itable siya sa akong account. Uy, sorry sir. Di Nga naman. pwede. Nga naman. Kuan, di man na mo table sir. Kay bago pa man gud na. Bago ligo o bagong raspa? Ah, dili sir oy. Bago gina siya dinhi. Nya, mo dira gisugdan ana. Imong table, o pa maanad. Anaro na to. Kanus pa man siya maanad kundi itable. Ah, lagi pwede. Itable na to. Di pwede sir. Di may Gabag ka man kap. Usa ka ba? Uy, Ako ako ka mahilap kinsami? Serapio. Kalma, kalma lang. Agaon. Kalma. Ita. Wata mo ni din hiya mangitag away. Lingaw mo atong gipangita. Sorry Agaon. Na Pahaan tani be. may lain ba makalingaw nako diha dong? Sir? Nay usa ka libo. Uy, Dawata. unsa man sir? Tip na nako nimo. Pagitae ko makalingaw nako kanang the best ninyo. Doon na ba? Ay, doon na sir. Sigurado kong malingaw juga. Bago gyapon, pero mangtas ta. Kana, mao na akong gipangita. Dadaderin ang mangtas. Karon dayon. Ah, okay sir. Warden. Agaon. Pasensya ka na ha. Gusto magud kong malingaw ka. Okay lang si Rapio. Maayo ang imong motibo. Bangag ka sa ilong. We there! Dali dong, dali sa. Sir, tawag ko nimo. Wa! Bongbong akong gitawag, dili ikaw. Ay, sorry sir. Bay, kining, pitag nga no. Ang punan mga kining, ang yun ako bay. Kining, pwede mo makigsulti ko niya bay? Kanang titiis. Ha? TTS? Oh, tambok-tambok na sexy. Ah, di mo pwede table sir. Titiis. Sorry ka sir, di pwede table. Ah? Kasi dili. Ikaw sa paot kag kwarta, mara imo. Supa! Aha, naong sa kag kwarta da. Kuan, bitaw sir, di pwedeng i-table sir. Pero, kaya tagod sir, anong ganahan mo kay mo na niya? Nga, madita mo kay na, muram nagtigre. Oh, di ay, malita din na. Oo. Way mo nguya pa na diri sir, kay madita kay na. Buutan lagi na. Di, malita ka na sir eh. Ha? Di ay. Oo. Ay, mata, ay, buutan. Miss Krima din na, murag laki. Ha? Sugod eh. Mujab din na. Oo. Uy, Jay. Tagadiin man na. Kining, bahala na. Kining, bahala na. Importante, na, pwede bang may bawaan kung kinsa siya? Sura to bago na sir eh. Naday, atik sag ka. Oh, nya, na 5 pesos oh. Tidawata na yan, nya sulti na yan. Sa man eh? Sultihin ang kauban ako. Kung kisay pangalan niya. Kaya, nga di mo kamutugaan, kung di katigaan ng 5, kamutugaan ng kaana. Di ni katug ako amigo. Kung di mo sultihan kisay pangalan ng babayhan na. Margie sir? Thank you. Margie. Margie, di ay. Agoy! Ako di, ay pabuhat! Margie. Margie. Murag kag tato. Nga gipatik sa akong agtang. Dili ka mawa sa kong una-una. Pidag nga no. Oh, uy! Siya ka na! Si Margie ka ng babae nga mitungagi kang misaw. Ug nagbikini lang. Ug di pa dong sa may payon. Tinhigyod sa akong nahimutangan. Oh, titiis! Titiis! Tambok-tambok na sexy. Arko? Oh! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.